Wow, lami akadyo. Wow! Guys, mazong gabi natang tanan. Di ako spikas bay guys. Kaya hangi pang testing dari ang mga siga. Og maniga ba sila tanan? Di ba sila magkerup-kerup nga na. So di na guys, hanagi pasiga. So okay man siya. So dari pud. Oh, di ba? Testing. Okay. There's among abuhan, there's among kusina. Ano guys? Hangi testing ang suga. Okay po dahil dyan ko. Okay kadyo. So na guys, hinloonon pa. Hapan ang panglimpyuhan niya ugma. So magmas na lamang ko inaglimpyo kaya rang abuga kaadyo. Lamintag mo agas ag tubig. Banwasan ng tanan. To sa nihang hinluan ugma inay-inay. So di na guys. Oh, lamdag na siya. So lamdag na siya. Okay, so kararahang ipabilin og pasiga karina sala. Pasigaan na siya na mo na guys, taman buntag kay. Alright. Tulog yan ang mga dikdik. A few moments later. Hello guys, mazong adlaw na tantanan. Naglatan ko darig munggos. Yeah. Whoop. Ang gilatanan. So magisa ko karon og munggos kaya sang sagulan og gamay karne. Kaya may katenga daring munggos na bilin. So mo na ni ang gilatanan karon. Nagihurot kay mazo nang apil na panihapon. Diyan nakapupo na pud mi sa mga kapajas de guys. Hinug na. So ang sagulan to gamay karne guys kay rong lami pud. Gisahan ra to na siya. Hantang sinuban. Kay das nangagi. Na magisenaban na to katenga. So katenga pag gisahan. Sa gula gamay karne, panatag husog sibo sa fights na kita na mga labahanon. So prepare na po ko dahil sa mga labahanon guys kay mazo ng ugmas buntag. Wala ba na pug nila ni. Kareha ring mga nilabhan ring uban. Ano napilo. So nimbukaw na guys. Oy, nimbukaw na gazaghang munggos guys. Be. Sumawa sa ko datog ko ana guys, ipang sagol ni. Guys, manguha ko og alukbati. Naidaghang udlo taga mga alukbati dadto guys. Magkuha ako pandong kay grabing init. Magpandong ta karon tinam samot tanikan nigra bitaw. Masa ko alukbati dare sa among mini garden guys. Kay daghan na ring udlot. Kaya isa ko dato sa tanon nga ginisang munggos. Lami man sa butang og alukbati. So, manguha ko darig udlot. Bisan tak manghinlo ko karon gyud sa kalimbot ko. Okay, so dan na mo ni among alukbatihan guys. Muha ko dari og kaudlutan. Ang lubog rag udlot dari kuan. Duta. So kana na guys kada rin pansaton sa sagbot. Panguanon kay lamin ni sa ibutang dadto sa hang ginisa nga gulay. Kanang udlot. Right, so mo na siya hang isagol ning alukbati guys. Dato sa hang gulayon. Lami man si Jai sahog. Alukbati, udlot sa alukbati. Das nangagi grabe daghana ni kadyo udlot, jagi pangudlotan ni mother kay lang gilaw oy. So okay kadyo. So dira sa among labat taga alukbati guys. Dira sa among labat ning kawit. So dai na guys. Mari hang isagol dato sa hanggi utan nga munggos ginisa. Kani. Ako darig ko guys, gamay ganas, lumay po na may ganas. So, sigan sa lalam ng gulayan yang isagol, basta kay gulay. Basta nami bitaw ni. Ganas o alukbati hang isagol guys. Sa mga udlot-udlot. Uy, gamatoy pa magang ukra. Ukra gamatoy pag-adyo. Gamay pagbunga.
Mga muti may dinas papagabril ugma, mga suwad dyan. Nananiliki na magpunuan, basig na naniunod. Yes, no. Ay kapadjas na nga buhi dari. Sukto na ni, uy. Kadaghan na ni, budzag. Ha? Ako isagol, ya. Udlot sa Alokbati o ganas. Guys, mga anta dia. Namin nahinog sa mga saging pud. Tulo man ikabok silang nahinog dia. Anong guwang nga. Sakto kay mauli mas Gabriel Enza. Kaon pa sa datong ilaw. Ay, nakadaot pa na, uy. Ano, kumulandan nga ni guys. Nadaot siya sa init na nakapagtong. Yan, nabidyo ko sa mo doon. Na guys, na-prepare na dahil aghagis ako sa munggus ya. Yan na guys. Udlot sa Alokbati o ganas. Hindo na na. Kaya pagkarni. Kapag hampanakit, kanina panakit guys, sibuyas ugahos, kaya nahotdan kong sili. Pero okay na guys, uy. Lami kaya po na. So, kalalata agahang munggus. Kadyo pampun. Anta. Nadaot man, uy. Kuandas init na, minsan na padok ba? Makaon pa ang pag-isang pikas. Kilid. Namit man lang guys. Fresh fruit. Nang ibabaw sa samang dinangag kani. Pero din ako magdangag ron guys. Kaya ito arang daghana namang bahaw. Arong maka tipid-tipid pud. Pamay amang bahaw. So katuray amang paniod turo ni Kim Kim. Tara guys. Humok nagahang munggos guys dia. So asa na isang gihaon kay nagpahumok pa ko datos karni. Oh, then jahan nang isabaw-sawawan daan guys na. Ano isa kan isabaw-sawaw daan. Hangi puli og tak ang ring karne dia. Ang pakupsan karije. Kamali hang isa golders munggos. Masang ipakupsan ang karne guys dia. Pagawa sa isang mantika. Right. So kalau tataad hanang ilunod ni ag munggos. Karak-karawon karon dito si damo. Dikit. Bantay laman talaga sa pasikan ta na ginuko. Brown na siya guys. Mut na. Mut na. Brown na tong karne guys. Nagisahan ring panakot. So karon yung panakot guys kaning duha. Kaya pa humot ba? So diyan na guys. Hang gipakupsan. Kaya mo na hang isagol dito sa hang gisahan nga munggos kini no. Pakupsan hag karne arong lamiin ba. Magisa na ko daring hampanakot guys karing ahos og sibuyas karing gisahin pero ano may paniot ko kini-kini ang takok ahos humot yung pan na dugog ahos guys gisahin na ahos sibuyas. Diba? Humuta, uy. Humuta do guys. Samot na kari. Halamian na gazud ni kay pinakupsan. Ha? Kupsan ha, yung brown na color. Magkadyo. Nga ni ko gaso maglutog munggo sa ang pakupsan na nagkarni arong lamiin ba? Arong lamian. Lamion. Kanay lono dari kang munggus. Alright, yan na guys, agahang munggos nga nilap-anan, hana ng ilunod. So, nailunod yung munggos guys, ya. Humok naman ni Siza. Mga dito mailhan guys, ang munggos nga, luto na, kanabuak na gizahang pakpak. Kanabuak na Siza. So, nailunod guys.
Okay. Ayan guys. Aking munggusin. Okay. Anja. Dapat. Anja na nilunod si Ja. Dang ditso ng haon. Karing dahon. Isang asinan guys. Kaya may lasag at ang gulay. Hindi mo tabang. So asinan na guys. Asin gamay. So inita man. So yung ano yung gisuong guys. Kaya grabe inita ka ajo. So taktuban sa nila guys. Kaya pabukhawan. Right. May tilaw ko na rin ang kuan guys. Tilaw ko na rin ang pinakupsan. Dah. Oh, na isagol. Wala na isagol sa kuya isang munggos. Kaya puro pagkaon. Mga taday. Lunod ron. Sa tanawan guys. Oh, may bukaw na ba ni? Whoops, bukaw na. So, nailunod ring. Kare. Lunod rin ang pinakupsan guys. Oh, ano ba ni? Oh, di na guys. Lunod na. Ano rin lunod rin guys dia. Karing dahon-dahon. Ano ilunod ring, alokbati o ganas. Yan na guys. Ano rin lunod rin. Buka-buka naman. Alright, na guys. Wow, lami kazo. Nga na meron. Taed. Okay. So, yan na guys. So, wow, lami kazo. Umang gulay. Wow, lami kazo. Yummy kazo guys. Wow, lami kazo. Mga ano miskim-kim ron. So, haono na guys. Kay, luto na. Wow. Hinarap pa na dyan. Ang bangkagan itong kajo kay. Delikado ron ang kajo. Hindi na kasi talong guys. Yung kajo kay. Dalikayads. Alright. So, di ana guys. Nang gihaon. Wow. Arang lami kajo. Sumahukad ako guys kay mga namis kim-kim og paniudto. Alright, sumahukad ako guys sa among sidaan ni Kim-Kim. Hukad ako guys para sa mga sidaan ni Kim-Kim. Wow, lami akazo oy, wow. Lami ajud. Lami akazo oy. Ay, lami akazo. Ano yung ganahan guys, huwag ka na magluto nga niya dyan na yung mga utanon sa kapiliran kaya mabuko mo kung hangin panagol. Mula nakalami dyan. Sana yung mga tanong-tanong. Uy, di. Ayan. Susakot na ang panihapon na ni guys. Ang niluto ron. Lia! Pagwasya na ka mga anak ah. Okay. Niluto na guys. Ang aking munggos na ginisa. Alright. Sila na. Mana guys, wow, yummy kazo. So, mga anak taninjo. Bani maninjo guys, mga ngaon og pani odto. Yummy kayo. So, di ana guys. Wow, ara lami kazo. Muta jika kazo. Yummy. Ara muta. Guys, mani odto taninjo. Wow, dana guys, ni odto tar. Lami aga mong suga. Init. Yoto tanin tanan. Initan ka ma? Init. Sabawi gimo ha. Sabawi ha. Okay? Patangan og gulay. Patangan og vegetable. You like vegetable? Saluyot. Alokbati o ganas. Saluyot na noon. Alokbati o ganas ni day. Napay ka na. Pangalog ka na. Saluyot. Kalimut man ko. Malangga. Okay. Sumayo to tanin yung tanan. Ito tanin jo. Dito guys. Bet ang tilawan ning atang
Ang tilawan guys, ang niluto. Ganahan man sa kong gulay. Lami ah. Muna yung ganahan guys, basta na ako'y mga tanam-tanam kay ug na ako'y lutoon, dali ra ko mamupo, dali kakiliran. So muna yung kaganahan guys. Lami ka dyan ug natay daghang tanam, dali sa kakiliran, kay daghang tag, mautan. Guys no. Mata! Tilawi. Uy! Lami ka dyan guys. May pugo. Lami dyan. Di dyan binuang, masig... Puni. Masin lagi sang panakat guys, ahos rag sibuyas, lami ka dyan. Lawan. Ngaam. Lami day no. Yummy day. Lami? Okay. Okay kayo? Okay ko na kayo guys. Okay ko na. Sabuhin ang imo lang. Lami ka dyan sa kano. Lami ang pane. Kano ka magkama. Munggos, lami ka dyan munggos bitaw guys. Ganahan ko sa munggos. Ang imo. Very good nga bata. Kaya ganahan sa munggos guys. Sa gulay po no. Ang ganahan guys, gulay. Yun. Bintaha dyan guys, huwag na tayo mga tanong na skilid. Dali na tayo makapupog. Tanan, basta daghang tagtanam. Yummy. Yummy ka dyan? Lami ang dahon. Wow. Ganas na lay. Ganas og udos sa alokbati. Agas oy. Lamay ka ado. May gano. Nahan ka Kim? Nahan sa Kim guys. Nahan sa si Jas. Ang giluto ron. Favorite ni Kim guys, munggos o ganas. May isang ganahan, alukbati. Ang alukbati guys kanina. Wala po gagwato. Batong to, favorite ni Kim. Anday. Makagwapa man yung gulay. Guys no. Kaan dyan mo gulay, kala magwapa magsamot. Wala. Gwapo. Gwapa. Wala. Jud. Yun. Daghan. Gwapo, magwapa, guys no. Makagwapa ni guys. Uli. Yung mas Kim guys. Yung uli ko na sa papalit sila og donut. Gangging na nung may donut sa merkado, burger na lamang kuno. Papalit kang burger. Ito amay talaga ka ng donut. Bilara may donut. Hingka na.